maunay nagngalan sa mga lugar nga gisgutan o mga pagtulunan nga gisgutan sa Bible. Na may gisgutan din sa 1 ni San Pedro, sa 1 Pedro 3:18-19 nga bilangguan sa kalag o espiritu, ang mga sumusunod na nga mga Santo Papa, ang may patinaw nga kanang lugara, mauna ang atong gitawag og purgatorio. Mauna ang giklaro. Dili kay bago nga pantulunan, ulahi lang ginganlan. Sama ng bata ba nga gianak. Pagpanganak sa bata, sa pagbuntis, wala pa inganak. Pagawas dito lagi. Inom sa kay from kondisyon. Para siguro lain na pangutana. Lain na po. Katulungan ko bagi mangita pa taglaen nga pangutana aron na pagkabagot. Tubag ko niya. Nga irelay pa na siya. Dito lang giingan tanawa. Panahon na iwata. Kamot pa, kamot. Ang pangutana. Kay damay daghang pangutana no. Ikadong pangutana, kining Mateo 16, 18 kanunay gin yun gigamit. Dinha ba? Ang akong pangutana dire, naabay na mention Romano Katoliko dire? Naa wala. Yes. Ba? Sa pagsugod lagi, wala hinganlin. Sa simbahan na mo. Isa ang pangutana. Ang ako pangutana murag kategorikal ba? Okay. Na wala. So, wala hinganlin tilog Jesus ang iyang gitukod. Na wala. Wala. Pamila sa koy. Pamila sa koy. Pamila pangutana. Ang imong pangutana kategorikal. Mukubang siya panahuman, muhatag siya og explanation. Explain. Nakutana siya mabasa ba diri ang ngalan. Ano mangutana man ka nga wa man hinganlin ni Lord Jesus? Ako masahod. Wala man hinganlin ni Lord Jesus. Ano mangutana magmabasa ba diha? Hinganlan ba? Ang tubag wala. San Mateo 16:18. Usa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. So kung ikaw nakabasa ka hindi na ka mangutana mabasa ba diri kay wa man hinganlin ni Lord Jesus. Claim man. Claim pa to na imong isa. Claim na nimo. Claim na nimo na dita pa. Kaya yung iglesia din gitinaw na ni sa mga Christian na itong tuig 107 nga Catholic Church ni. Unsa tuig ka? Tuig 107. Okay. Okay, ikatulo. Katulong pangutana. Century pa. Pero century pa gikanla no? Second century kaya 107 nabilog naman na sa second century. Okay. Ako sa kung verse nga pagabasahon. Yes, basa-basa bro. Okay. Salamat sa ato moderator nga. May ganahan nga moderator. Mutik manahan. Kalawa, unya nadungog ko gikan sa langit. Sa verse. Eric kuno sa dapat nang gawas ang mga nanggawas di Katoliko. Katoliko man ang unang direct. Lagi nga verse. 18:4 sa Revelation. Gipagawason ha, pagawason. So kung asa may gikan, nagipagawas lang ni. Okay. Unya nadungog gikan sa langit. Sagog unya nadungog gikan sa langit, ang tiyog nga nagingon, gumawa kamo gikan sa mga tao ko. Aron dili kamo makaapil sa iyang kasaypanan, aron dili kamo makaambit sa iyahang mga hampak. Okay. Ako pa unsa nga verse? Unsa nga 18:4. Basa. Sundalan dia, sunda. Pagawason na. Ang katawhan. Okay. Sorry brother. Asa baga? Ang tubag. Wa pa ko kapangutana. Kasi putana. Pagani ko kapangutana imo tubagon. Wa man kabalo ko sa akong pangutana. Karon. Sa 1521. Okay. Nga sa niyani si Magellan mo'y nag-introduce sa Christianismo. Mutuo ba ka nga ang tibok kalibutan Katoliko ang tao? Kung nituo ka nga puro Katoliko ang naa diri, wa may lain reliyon. Wa may lain reliyon diri ang niabot sa 15 diri kay wa pa may mga wa di man na. Sa 1521 wa pa yung mga reliyon. Katoliko pa lang na. Okay. Nanay Muslim oy. Nanay Muslim na. Isa. Jadi makumulit ka sa Katoliko ko. Jim. Nanay Muslim na. Nanay Islam, nanay Muslim. Ulo. Wala akong pangutana. Nanay Muslim man rin makapil sa hampak. Hasta insect na po insect. Tama ba ang paggawasan mo gikan sa Katoliko? Tama o sayop? Sayop. Yan ang explanation. Sige. That is why kung magbasa tag Bible, make sure nga nakuha nimo ang context. If you read the Bible, make sure na nasabtan ng context. Nagbasa ka sa Revelation 13:14, i-apply din mo sa Christian religion nga nailan pagtawag Catholic Church. Pinataka ba? Inconsistent. Now, pero before that, mingon siya nga ang tanang tao Katoliko.
May Muslim na. Ang Christian religion may kailap sa tibok kalibutan o Katoliko, pero dili tanang tao Christian or Catholic. Kay daghan man Buddhist na Islam, ayuha ko analyze mo pangutana sorry ha. Sorry. Now, ito important. I said, basahan ang context sa masabtan nimo ang point sa decision na nagingon. Unsay hidig ang pagkapukan sa Babylonia. So ang 4, pag-ausod sila sa Babylonia. Babylonia man ang Roma, usang Iraq or Chaldean. Ang Babylonia Iraq sa karong panahon. Iraq sa karong panahon. Iraq na Iraq. So ako mo comment sa kunya kaya siya. Ay, so, ang Roma, yung langway ng Babylonia, tungod kay before na na-Christianize man lulutos na, pero wala magpasabot na ang Roma, mo na ang nasod Babylonia. Gihulagway lang na sa mga magsusulat, sama ni St. John. Kaya kung dili niya gamitan o Babylonia, tirahon man siya dayon ni Constantine. Mao nga gigamitan niya ang code name nga Babylonia ang Roma, aron dili ma-detect nga si Constantine, Cyrus ang iyang gi-attack. Dili siya ma-detect. So ang Babylonia baylan mao na ang Iraq. Tuon yung istorya. Ay, da istorya. Nakanto po. Ato ng Iraq. Iraq. Sorry kayo. Sa iyo ani ko Lord. Okay, lapay mo tala. Okay, sa puta na. Pwede mo tala sa miyo asa ka nabilong lang. Iglesia ni Iglesia nga pon ay pondok Iglesia ni Cristo. ang giingon mo pikit. Oh, yes. Sa mga tinuod na sa ngalo naman na. Ay hari karon. Sige, puta na. Primero. Sige. Ang imong istorya ganiha nga kamo kino ang tinuod. Yes. Oh, langan kamo gikan man sa tuloy ko. Tala. Puta na. Asang bersikulo sa Biblia nga ang Iglesia Katolika mao tinuod. Asang bersikulo? Balik na magawa. Ang Biblia basahon og sakton. Ang Christian karon kaila pa sa kalibutan ang Christian or Katoliko ba Christian mo na itong basahon. Unya ato yan na yung mga languages nga gigamit sa unang panahon, why gitawag og Katolik atong gamiton. Ano ka puta na ba? Misbiyabdan. Ako puta na, bubula ka puta na. Tetrapolate gusto. Asang bersikulo sa Biblia nga ang Iglesia Katolika matudi mo ganihang mao'y tinuod. Ang tumbas lagi, atong basahon, ang Christian religion kailap sa kalibutan or Katoliko. Di ayaw nang imuha mo ipapangita sa Bible. Imuha mo nang mapulong, di na makita din eh. Di magani makita tanan ng Lord Jesus, kana pang imo. Ang iyang mapulong ipakita. May nabasa. Lipat-lipat lagi ka manalo. Ilog ka pa natin. Wala na makasira si Manalo dira. Kana nabasa man panalo na. This This is my time ha to answer. Kanali mo mga pulong di na makita dire. Kaya ang kang Lord Jesus mangani wa masulat tanan samo tanan imo mga pulong. Now, Katoliko ba ang gibuko ni Lord Jesus? Atong basahon ang Roma 1:7-8. Sige daw. Kay giklaim yan na sa mga Christian na we Christian religion is Catholic. Pero naabagin sa Bible, masabtan ba? Atong basahon ang Roma 1:7-8. May na lang makonsensya niya itong mga igsoon. Pero basig mayo pang simplan. Sila konsensya. Roma 1:7-8. Busa gisulatan ko kamong tanan diya sa Roma. Nga gihigugma o gitawag sa Dios. Grabe, no? Taga Roma gihigugma o gitawag sa Dios. Aron mahimong iyang katawan. Grabe, no? Aron mahimong iyang katawan, yang supakon ta. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahanog sa Ginoong Kristo. 8. Una sa tanan nagpasalamat ako kaninyo. Nagpasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan, taga Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyo. So, ang Kristo
Wala ako kumutala. Ang iyang mga kulang ang dating pagkukuhan para sa Christian religion masanglaw sa tibok kalibutan. Mao nga gitawag ang Christian o Catholic. Kay Catholic meaning universal. From the Greek word Catholicos. Wala tayo may mo Brad. Another question. Kaya another question. Kinsa may mautan na ba? Tana. Ay, so is there. Lima po na isang tuwing song in-enjoy. Sige, pagbutan. Pangutana. Ang tinuon. Alam ka na yung mga tuwing song. Iampo na lang nato kasi ako. Okay bro. Dili ko pare bro. Simple na ko. The minister bro. Simple adventures ka bro. Pirmir sa una bro. In-enjoy. Tana bro. Imuha. Ang pangutana. Kalibutan nga pagkawasan. Ano pagkawasan? Manalo batasan. Ang Babylonia pinakadautan sa tanang dautan. Naa didto ang pagka mga way batasan. Inahan og anak mag-unay, amahan og anak mag-unay. Tanan way limit mo ng Babylonia. Mo nang pinakadautan. Gusto ang Ginoo nga naa sa ang mga Ginoo nga naa sa Babylonia, iyang pagawson dito kay dautan kayo ng nasura. Sa chapter 18 na, even sa whole book of Revelation, grabe pa sa another question. Kahit pagkawasan, asa man siya patulong. Okay. Pagawason sila sa Babylonia o pabalikon sa nasod sa Israel. Aron malikay sila sa pagpakasala. Sabay po na bro. Ayos. Unsa man ni nakatawhan ang pabalikon sa Israel. Ang mga Judaism, ang mga membro sa Judaism religion nga gitawag og Hudiyo, at the same time nationality nga Israelites nga naa sa mo na silang gitawag bro mga dispersed Jews. Pag-ingon nga dispersed sa Bisaya mga nagkatiguan nga Hudiyo, kung sa pagpaglutos, ipagawa sila sa Babylonia, aron dili sila maduhigan sa pagkadautan sa Babylonia. Ikaw na bro, Judaism religion. Okay. Ano pa wala jiwa sa kay na. Napay po kana? Dagan sa dapat. Napa. Okay. Ya. Wa pa gani ko katag ko og gamay inspiration sa iglesia kaniya nga si Felix Manalo, Katoliko na sa una nagtukod og pondok iyang ginagag iglesia ni Cristo. Sa Kristan man na si Felix Manalo, devoted Katolik ang ginikanan ana. Lipat-lipat na ilabran kay sa una K. Ay NK, hindi mo C. Oh, incorporated. Lipat-lipat. Incomplete. Sa una ay NK karon ay NC incorporated. Ayun ko. Pondok ka bro. Nagapondok ka bro. Sa manong panigi. Wala na kay pundok ipasukan. Basta Manalo isagon. depende halo. Hindi kay lugar sa langit kay lugar. Papa. Yang bali Previous. Pasad Google. Okay, pa mo. Felix Manalo, sagon mo. Ayan siya, bro. Ato pa binaw dito yung kay independent ba gani, may nalang babalik ni sa grupo. Sulukay pa ba ni? Sige. Imuninggi ang kun katanang katawan dire. Kakini purgatory. Yes, ang simbahan nagnalan na nagpurgatoryo. Why makabuot ana sa simbahan? Ang simbahan ay yung purgatory Yes. kani siya. Karon, Hindi mo to, di ayaw mo to. unsa man natukod ang tumo kayo Katoliko. Unsa man natukod kayo? Muskusan kayo. Natukod ang Christian religion Hare Krishna. tuig 30 ngadto 33. Gitawag og Katoliko tuig 107. So, Patala. nganong mingon kaman ka nato mo si 100 Civil. 107. Sasa, 107. ang Christian religion gito wala hinganli ha pagtukod gitukod tuig 30 ngadto 33. Gitawag sa mga Christian ug Katoliko tuig 105. Patala. Mo na ipaglawa sa purgatory. Wala ba? Naana, pero tungod kay ang mga Christian, hindi ha?
Na ang mga pagtulunan, pero since ang mga Christian, giluto sila, wala pa sila kaplastar o kung sa'y ngalan aning istimba o aning pagtulunan na. Kaya gilutos man sila sulod sa 300 katuig, panitan nga buhi, lungko ang ulo, bunal-bunalan, mo na ang kinabuhi sa mga Kristiyanos. So, tuig 107, dili na maoy pagtudlo, naa na, pero ang pagngalan, maoy wala pa. Okay, punta na. Sa panahon ni Noah, naalang Katolik. Panahon eh? Noah. No. Paano nga? Old Testament mo na? Ang Christian religion, New Testament. Mo kani, ay diyon man diri. Kami na mo. Diyon man diri. Old Testament sa Espiritu. Sa ilalong sa yuta. Sa panahon ni Noah. Kato mga nabilang ko sa panahon. Sa 20. Kami na. Panahon ni Noah. Buot rabot nga. Wala pa yung reliyong Katoliko sa panahon ni Noah. So akong basahon, akong karong basa bro na. Karon ako nagbasa kay murag magic man mo. Ato basahon na. Unsa man ay koneksyon ni Noe anang iyang gimingon sa 1 Pedro, ana ha? Unsa gi pasabot ni San Pedro? Ato basahon, o klaro. 18 sugdo na to ha, kay si Kristo mismo namatay sa makaw sa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios, gipatay sa ingon nga tao apan gibanaw ingon nga espiritu. Og sa yang espiritu anong kaimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo sa 20 kani imo nang gigamit. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga sinuwi naghimo sa arka. So ang mga giwalihan ni Lord Jesus sa iyahang pagkabanhaw, sa iyang pagkamatay, mao ang mga kalag sa mga tao sugod sa panahon ni Noe. Pero sabot nga naa na Christian ayo hatog basa sa Bible. Kaluyan tas Ginoo. Sa panahon ni Noah. Panalangin ka na, please. Kanang tulo, bawal pa blessing. Wala Christian. Wala siya kasabot sa iyang ibasa eh. Wala lagi. Ipadayag lang na. Isulti. Kantong Kinigon nga. Sa manit. Ipadayag lang na. Ang ipasabot niya, ang kantong yato ni Lord Jesus nga mga kalang na bilanggo, mao to ang mga tao panahon ni Noe hangtod sa iyang pagkamatay o pagkamatay. Naghulat sila. Dili kailangan na Kristiyan to. Ipay-palo lagi pero dili. Dili lagi babasa word for word, pero gihingan na sa Christian o purgatorio, kay gipahayag niya nga bilangguan sa kalag. Ang purgatorio bilangguan mga sinasanan. Ano yung purgatory? Dapat ay higayon nga. Malaki. Malangit. Yes, 100%. Basa. Finish. Premise. Sige. Teksto. Teksto. Bro. Respetuhin po ng pulong si Ginoo. Badlis. Grabe pa lang po. Badlis. Ako ang Bible, wag ni binadlisan sa ako. Pulong ko ni Ginoo ni. Basa. Kurisan. Anong mo ingon ka man? Unsay verse bro? Ebrohon na. 9. 9. Ay sa, 9 sa. Ulat lang. Tangan 9. Anong mo ingon ka man? Nga, ang nasa purgatorio, namatay na to, di ba? Yes. Maluwat. Oo. Unsa may gingon sa bulatan? 27 ba? Bro, 27 Hukman. Namatay Hukman. Diha nga. Og maingon nga tao binabutan kamamatay sa makausap. Hukman pala. Og tapos na hukom dali. Yang sa pulo. Ang pasabot niya. Hukman pagani. Ang nasa purgatorio na hukman na. Pero ang iyang hukom dili total damnation o impierno, dili pod kinabuhing dayon o langit. Gihukman siya nga diha sa kay aron mahugasan ka sa imong sala. Judgment gihapon na. Basahan mo ko. Aso atong basahon. Na dunay mga kalag nga iampo aron maka sulod sa langit. Atong basahon. Ikaw basa. Lagi. 1:5-16-17. 1:1. Kung lagi basa, sige nagpamadlis sa imong Biblia hugaw kay tanawon. Anong 1 5. Okay. 1:5-16-17. Ako'y basa.
Kung basahon na? Kulong sa Diyos, hugaw ka. Paginawa sa niya kung basahon, di i-compare na. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala, apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Remember ha, ang tanang tao mamatay. Pero og giingon din sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. So ako ko nang isunod og basa nga ang impierno ikaduhang kamatayon. Pero ako sa nang gi-explain ako una aron di mo maglibot na. Kinahanglan magampo siya sa Dios. Og hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong tao. Buhi pa ha, pero giingong hatagan og kinabuhi. Kaya ano dili ang ipasabot dili siya ma-impierno o malangit siya. Og hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni atong nakahimog sala nga dili ikamatay. So dunay sala nga dili ikamatay. Pero unsa gipasabot ana nga ang tanan mamatay man, Hebreo 9:27 yang gibasa na. Ati ba dayon? Og dili kinahanglan apan adunay sala nga dili gayon mo sangpot sa kamatayon. Og dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. So kanang nga impierno o nakadawat na sa kamatayon nga silot o impierno dili na yapo na. 17. Sala ang tanang buhat nga dili matarong. Apan adunay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Unsa may gipasabot anang sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, nga duna ang tanang tao mamatay man. Balikan na kung basa ang Hebreo 9:27. Ha? Balikan na kung basa. Ya basahon ako nga impierno. 9:27. Unsa gipasabot antong ingon nga sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, nga ang tanang tao mamatay man? Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa. Og tapos niya na ugman siya sa Dios. So unsa may gipasabot ni San Juan siyang gingon nga sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Ang tubag mga igsoon ang impierno, kay ang impierno kamatayon usab na mao ang gitawag ikaduhang kamatayon. Gipadayag 20:14. Unya mo ni gitawag unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw sa kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. So ang gingon sa 1:5-16-17 nga sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, ang gipasabot sala nga dili makapa-impierno. Ug mao to ang iampo pa natong mga buhi. Lord, Sabay pangutanan nimo Brad. Ikaw Brad, kung mamatay ka bon, apil ka sa among ampo. Ano ba? Kung mamatay ka ilubong magkang sementeryo. Unya inigmisa sa pare dito mingon na pare. Kaloy Ginoo ang tanang kalag sa gilubong dito. Nya panglubong maning sementeryo. Apil di kampo. Apil kampo. Ayaw mo palubong sementeryo, ano di mo mapil. Gusto niya sa araw kaya ang pulong sa Diyos gagawan. Napay putana Brad. Okay, sabay gusto mo utana. Kinsa pa'y gusto mo? Ano kayo brutal bro? Kinsa pa'y gusto mo na? Sila. Pabunyag na. Balik, kinsa pa'y gusto mo? So, pwede na lang bro, isang kinsa mo ka na. Speaker siya. Okay, kay kita yung tana. Tama. Okay. Ayaw. Okay. Kay kami na po yung tana din, basig tinuod ay nila. So, basta yung Bible bro, tuon yun. Ayaw yung sabi ka lang. Ayaw mo kung gawin ang BPI mo. Grabe. Pero kasama sa BPI na ba? Bro, 10 minutos sa iya nakagtatayan. 10 minutos. Limit kayo, gamay na ako tayo. Salamat kayo na already kinsa nga. Tepa. Pagay gala. Hello sa mo. Ay sa mong lakaw. Dunay atong saksihan karon nga duha ka tawo nga magkumbati silang duha, especially nga atong Panginoon. Si Brad Boy o si Brad. Ay, ayos. Pagkumbati sila, gitagaan ako gigayon humay. Kumana ni 10 minutes sa man. Okay. Kuman. 10 minutes. Sayang Ay sa mo lakaw ha. Ang gigamit ka bautismo sa mga apostoles pangalan ni Kristo sumala mabasa. Okay. Hop, kaminata ang iyang tima. Ang iyang tima ang pagbunyag, ang tinuod ng pagbunyag, paggamit sa ngalan ni Kristo, sumala sa Biblia. Okay. Larga! Mayo kayong hapon sa tanan nga niya dinhi ginaot ko nga ang Dios magabukas sa atong mga espirituhanon nga mga mata aron nga atong makita ang nakatala kung unsay nahimo sa pagpanangyaw sa mga apostoles
sa ilang pagpanangyaw ug unsa gyud ang ilang gigamit nga pangalan diha sa bautismo. Kay nagtuo ko mga igsoon nga pipila nato ka mga igsunan diri wa pag imong kadawat sa bautismo sa ngalan ni Kristo. Pero kung imong tan-awon ang buhat sa mga apostol kini gitawag og Acts of the Apostle, naa diri tanan ang mga nahitabo sa ilang pagpanangyaw mahitungod sa Great Commission. Kay ang Mateo 28:19 ato nang siyang basahon una maigsoon kuhaon nato dito ang gipasabot sa maong libro. Tanawa ra gud ninyo maigsoon atong eksamino ni. Mo ni ang sugo sa atong Ginoong Kristo. Busa panglakaw kamo og imong inyong tinunan ng tibok kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan. Kung yung sa ngalan na ay gitudlo nga specific nga dili daghang ngalan kundi dili specific singular nga pangalan ang ipangita. Unsa ibautismo? Ngalan sa Amahan. Unsa ibautismo? Ngalan sa Anak. Unsa ibautismo? Ngalan sa Espiritu Santo. Ang ngalan mo gipangita. For example, maghimo ko example maigsoon. Ako amahan ko. Sa di pa ko amahan sa una, anak bata ko, ako ngalan Nitoy na. Sa dihang naminyo ko, wa mahimong amahan na akong ngalan amahan, kundi Nitoy gihapon. Wa mo usab. Wala mo usab akong ngalan. Si mo amahan. Mayo ka, for example, gingon ikwan nga kisay nga si mo amahan. Dili ba ingon ako nga ngalan sa akong amahan. Ang ipangita rin sa Mateo 28:19 ngalan. Ngalan ang ipangita. Kanang amahan di man na. Kung ato ka sa English, kung nag-eskwela mo kita din nakagimit ako, di mo ko ta sobrado. Dunay proper name o dunay common name. Kung amahan gani, dati sa common name lang siya, father. Pag mayo ka Pedro, a proper name, mo ni gusto nga ngalan. Karon makuha na to ang punto mo ito. Kay ngalan man ang ipangita dire nga ibautismo. Atong pangitaon kung kisay ngalan sa amahan o kisay ngalan sa anak. Haron makuha na to specific kung tama ba ang mga apostolis sa paggamit nila sa bautismo sa ngalan ni Kristo. Makuha na to dito sa punto. Okay, kay ngalan man ang ipangita. Ang amahan din na ngalan, doon na may proper name jud ana. Kay pareha ka pareha mi amahan. Kung tawagon mi amahan mo lingi, giminduha ka amahan man mi. Kung ningon siya Ramon, di sira mo ray mo lingi, sira mo ray gitawag. Pero tawagon mi amahan, duha kini mo lingi. So gipangita ang pangalan. Ano sa bautismo? Sayo pa mga apostoles, dili oy. Susihan ninyo ang buhat mga igsoon. Kung nasayop si Pedro, labi na claim na to mo na atong unang papa. Ya, kitang anak ni kamutuman sa giwali sa atong amahan mo kuno na claim na ninyo. Claim ninyo muna yung papa nyo, yung sunda. Muna siguro magduda na ko. Ano arita sa buhat kapitulo 2 mga igsoon. Kani mga tawhan nanutan na ni Pedro. Unya si Pedro di masayop adto kay sa chapter 2 mga igsoon sa 4 pa lang nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakadawat sila sa Espiritu Santo, di na sila masayop. Di na masayop. Kaya kung masayop man sila mga igsoon, magduda ko nga kili to Espiritu Santo, kay Espiritu Santo gani mutudlo na sa di madawat yung Espiritu Santo mo ni mutudlo sa tibuok, dili lang kamaturan ko tibuok kamaturan. Kumabot ang Espiritu kamaturan. Okay. Karon ato nang atuon mga igsoon ang buhat kapitulo 2:37-38. Kay kini maigsoon dili man ni among pagtulunan, iya man sa Biblia man ni sagnasin yung Biblia basahan ninyo. Munang atong kung say atong pabor say di man ato basahon labi na murag dili ta ang atong doktrina wa ta magtulunan di nato ni ginabasa, na-neglect nato ni siya. Pero tanawa ang mga apostoles. 37 maigsoon. Og sa ilang pagkaduog niini gisakitan sila silang kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Kinsa? Silang gisakitan sila silang kasing-kasing nangutanan sila kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Aditong tanang mga apostoles. 12 ka mga apostoles na adito. Muna nangutanan siya unsa may among pagabuhaton. So ang tubag ni Pedro, mao ni tubag ni Pedro. Nakadawat sa Espiritu si Pedro, nagtukong di sa masayop. Gusto si Pedro.
Karon. Og si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo. Og magbabautismo ang matawag sa kanyo sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Og madawat ninyo ang gasa ng Espiritu Santo. Kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak ug sa tanan nga tuwa sa layo sa matag-usa nga pagkatawgon sa Ginoo atong Ginoo nga Dios. Og sa daghang pang mapulong siya naghimo panghimatod kanila. Miagda nga nagingon. Luwasan ninyo ang inyong kagalang gikan sa supay nga kaliwatan ug unya nawa sa 41. Og unya gibautismuhan kadtong misagop siyang pulong ug niadtong adlaw may 3,000 katao nga nahidugang kanila. So ang katong na 3,000 nga nabautismuhan nahidugang kanila sa tubang ngadto sa mga apostoles. Mao ni siya mga igsoon nga ang bautismo sa mga apostoles mo'y katumanan sa Mateo 28:19. Si Pedro ra ba? Dili. Napagilain mga igsoon. 3 minutos. Okay. Magbasa na lang ko din na igsoon murag. Sa 19 sa 18 ta. Ang 18 na igsoon nag-ingon. Sa 8 nag-ingon. Apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Filipe. Si Filipe na po ni dinag si Pedro as Filipe. Sa pagmantala niya sa mayong balita na itungod sa gingharian sa Dios o sa ngalan ni Kristo, asawa o sa nagpamautismo sila nga mga lalaki o mga babae o bisan gani si Simon nga mituo og nagpamautismo human og nagpabilin sa kang Filipe ug siya naninguha natingala og nahibulong sa pagkita niya nga ang dakong mga milagro nga nangahimo pinagi kanilang mga apostoles ug unya sa paggunog sa mga apostoles diha sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios ug ilang gipatuan si Pedro ug si Juan ug sa Israel ng pagyabot nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo kay wala pa man kanila ihingkong saran nini sila igopan lamang nabautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kung imo tanawon daigsoon ang mga apostoles uniform ang ilang gigamit nga bautismo. Ngano man kay ang bautismo ni Filipe ug ni Pedro puro ngalan ni Kristo. Wa man lang gamita ang Mateo 28:19 kay nasabot nila nga ang gipangita dito ang ibautismo ngalan. Ngalan. Okay. Nganon diri sa 19:5 maigsoon. Barling. Okay. Kung sa ilang pagdungni sila gibautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sa diha naminaw sila ni Pablo mga igsoon. Sila gibautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Okay. Una bangutana. Ikaw ni bukay ko na. Una. Ako last mong tanah. Sige, ikaw. Sige, kamu say una. Ang tema, ang bunyag, Pwede ka ako say na magbuhat. tinuod nga bunyag sa ngalan ni Hesus. Muna tinuod daw nga pagbunyag. Shout out lang sa tanan, di na ako mabasa sa taksa. Halag ito sulod, iwisit-wisit, itsa sagat, basta ngalan ni Hesus. Una mo tana. Ano mo? Ha? Ikaw. Tagipan pa. Live. Oh, kalay man ta. Oh, sige. Malasin mo ang istorya, Brad. Kaningon maka sa Mateo 28, Mateo na ito Brad na sabi na para maklaro Mateo 28 na ang pagbunyag dagko ra mo pasabot wala mo tangkuan wala nabot ang tema niya ang tinuod nga bunyag Sa ngalan ni Jesus. sa ngalan ni Jesus Dili sa ngalan samahan sa anak. Ato sila lang kibatay. Kay ulahi ko mong tanah, kinsa pa mong tanah diyan. Soy mong tanah. Ganun daw.
Si Arnold daw, kay Matak si Arnold. Ika na mo kay time na nini. Puta na kay ako'y muta na last. Oo. Okay. Sa reality, ang mga apostoles. Sa reality ang mga apostoles, namunyag ba sa ngalan ni Jesus? Atong basahan. Dili asa. Aktual. Aktual. Humana gani, humana. Asa. After na ba? After. Ang wala na ko. Aktual dili kay aktual. Ang pangutana niya, namunyag ba? Ba ang mga apostoles Ang mga apostoles. Sa aktual. sa ngalan ni Jesus. Oh, sa ngalan ni Jesus, namunyag ba? Aktual. Namunyag wala. Yes or no na? O yes, tejeratin ko siya. Oh, yes or no na? Namunyag o wala? Di mag. Okay. Yes or no? Tumaga sa. Yes or no? Ikaw man, pwede ka mag-explain. Ang ako hindi na sa ang imo pangutana. Namunyag. Asa ba? Nay na bunyagan. Namunyag. Okay, namunyag. Nay tres nila. Record binagwa diha mo bunyag eh. Kay namunyag man. Asa na to mabasa diha sa Biblia nga namunyag ang mga apostoles sa aktual sa ngalan ni Jesus. Okay, so nindot. Okay. Atong basahon lang ni. Mo ni kung tubag ha. Aktual. So, Mahuman ba din ni Goy aktual? Ma-record ba din ni Goy aktual? Ano kini aktual? Aktual gilagay. Aktual man ni. Aktual gilagay. Aktual ni oy. Na ba din mingon nga humanaon niya wa pa? Oo, tawa ha. Aktual. Tawa ha. Mo ni akong tubag na gini beres Ay ane. kanawad lang na ba aktual diha? Basta lang. Di man pwede nga ma-record ni Goy aktual ni. Ay, basta lang. Okay. basa kay along sabton. Og tinuod ba na nga akto na? Namunyag ang mga apostoles sa aktual. Okay. Okay ha? Ah. 41. Unya gibautisman kadto, ha? Tawa? Palawar naman ni dire. Basa daw sa Biblia, pareha ba ta Biblia? Tawa? After man ni siya. After dili. Human na ba? Dili na. Nabutismo na gani. Ay say. Okay. Dili na kuan. Aktual ba present tense? Okay. Paminawa. Present tense akong gikinahanglan ya. Paminawa. Dili kay future tense. Past tense. Dili kay past tense kaniadto ko. Pre, ay paminawa. Paminawa sabtang akong itubag nimo ha. Sabta. Paminawa. Bro, pamina bro. Then ayaw sa tingog. Ayaw sa tingog. Nawa. Paminawa. 41. Namoy Biblia sundanin yung ison basta mailad mo. Sige. Nawa. Unsay text daw buhat? Buhat. 2:41. 2:41. Katawa siya. Relax lang bro. Relax lang. Salamat. Kaya ni katawa siya ni Uyon din siya sa Tanawa ang sentence ang pagkasulti ani. Oh na. O kunya gibautismuhan kadto. Kadto ha? Ha? Tawa? Unya gibautismuhan katong misagop sa pulong. Gibautismuhan gibautisman katong misagop mo gibautisman mo ning dunay 3,000 nga nadugang nila. Umana. Aktual ba na o past tense? Past tense na. Nagati na gani, na-record gani. Aktual lagi ako. Aktual ako gipangita dili kay past tense. Talawar ko basahon na ako basa. Aktual ako gipangita. Kaya yang ibasa past tense. Dahil kamo na. Basahan ta karon. Paminawar ko ni sin. Basahan ta karon. From ka di ka puram ka. So kinsa may buta na? Aktual naman yan ang mga past tense naman yan. Talawar ako ni pagkasulti. Panawar ako. Past tense na. Tawa. Another question. Oo niya gibautisman kato. Kato ba ang katong nidawa bisagop? Gibautisman. Past tense lagi na. Humana gani na human. Aktual ako gipangita. Mr. Moderator. Aktual na waman kanito ana. Humana man ni. Humana man na. Oh, nabay ko na. Alaman. Nabay aktual humana. Ang iyang gipangita daw aktual. Aktual. Humana na. Ang iyang ako say. Ang iyang gipangita. Bro, Brad, ang gipangita niya kanang mingon ba? Ako nagbunyag nimo sa ngalan ni Jesus. Wala man ta diha. Wala lagi na. Wala lagi wala dili mabasa. Pero dili na. Tapos na. Another question. Tapos ayaw tong wala pa. Another, alay na bod. Ay wala, ako'y manguta na. Sige, ikaw na bod. So ako'y manguta na bro. Salamat. Question. Brad Husol. Kinsa gid ay ang nagsugo nga bunyagan ang tao? Ang kasugo. Balik ko. Okay. Kinsay nagsugo nga bautismuhan o bunyagan ang tao? Great Commission na si Kristo nagsugo. Unsay ang gisulti panahon sa pagpamunyag?
Mo siya bautismuhan sila sa ngalan. Ngalan sa mga. Basaha sa Bible. Naragan igiban, basahan ako ha. Basaha sa Bible giyon sa pagsulti ni Lord Jesus sa iyang pagsugo nga bunyagan ang tanang tao. Atong Ay klaro nato, unsa nato pagbunyag? Atong tabangag sabot ha. Basa, tanaw, moingon na po siyang sabton. Nga litra po. Atong tabangag sabot kay basin ugwa mo ninyo masabtin eh. Sige. Tapos kasabot gyud Ang ani. question, Oh. unsay gisulti ni Lord Jesus sa iyang pagsugo nga bunyagan ng tao? Basaha. Okay. Arita ha, siguro na po sa uno ha. Nanay mo niyang tibok nga ito po. Busa panglakaw kamo ug himuha. Busa panglakaw kamo ug himuha ninyong tinun-an ang tanang kanasuran. Sa pagpamautismo kanda sa ngalan. Bautismo sa ngalan sa amahan. Oh, Bautismo sa ngalan sa anak, sa ngalan sa anak. Oh, kasi nga sa Espiritu Santo. oh, tulo Ayaw sa may pangutana. So, Ang pangutana nimo, gibasa Okay. ko. Gibalik sayo. so ang gingon ni Lord Jesus, ako basahan din eh. Oh. San Mateo 28:19. O tanaw. Ano maklaro nato? Ang ngalan ng Okay. ipakita. Kaya isa ha? Basahan sa niya. Ay ako mo tubaga na ron. Okay. So unsay gisulti ni Lord Jesus sa iyang pagsugo sa iyang simbahan nga mamautismo o mamunyag? Niya nga. Ngalan magpakita. Busa panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan o gimuha sila nga akong mga tinunan o bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Mao man lagi na gamiton pagbunyag. Ano mo ingon man kag sa ngalan Okay, ng okay, Jesus? Sumali ka. Ang apostoles, kunawa, ang buhat kay nagbasa ng buhat. Wa sila mo gamit sa aman anak, Okay. kanu man gisabot nila ang sugot. Buhat. Sila gisugo dili Ay, kita. ako na mo explain na eh. So, ug wala na mo tana, ako na mo balik mo baruga aron sila mo tanan nako. Ribatal ka. Okay, okay. Kay mo ribatal ko. Oh, wala kailan pangutana. Okay. Wala na. Kung sayo pa mga apostoles sa ilang pagbautismo, Ang mga apostoles tama, ikaw mo'y mali. Ito ba ang mga apostoles gusto to ilang gigamit ng bautismo? Husto. Salamat Ikaw mo'y mali. Husto kay sa ngalan samahan sa anak. Wala pa. Okay, okay. Ikaw pangutana ko Oo, sa mga pangutana. Larga pangutana ron ha. Mga igsoon, wala na kumudugang o pangutana. Kayo useless magayo mangutana gyapon ta nya wala siya klaro explanation mali gyapon. Now, unsay gigamit nila ang buhat 19:5 og size. Unsa may gipasabot dinhi? Pero before that, balikan ako basa nga si Lord Jesus mo'y naghatag sa mando nga bunyagan ang tanang tao ug unsaon pagbunyag maune. San Mateo 28:19. Mo ni sundo na to, di kay magbuhat-buotan og bautismo nga dili mao ang order ni Lord Jesus. Unsay giingon? Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong tinunan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mao ni ang sugo ni Lord Jesus. So mao ni ang gamiton sa pagpabunyag. Kung magbasa ta kasaysayan sa Christian religion, mao ni gigamit nila sa pagpabunyag. Nganong wala man, nganong sayop man ang Pentecostal silang pagingon nga sa ngalan ni Jesus. Mga igsoon, kung ato ning tukion, bunyagi sila sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo, gamito nato ang ilang panabot, mangutana pa taon sa ngalan samahan. Mangutana taon sa ngalan ni Lord Jesus nga ang Jesus, kaya ang Jesus ngalan naman na. Mangutana po taon sa ngalan sa Holy Spirit. Kung sa may ngalan sa Holy Spirit, kung ang ilang hunahuna atong sundon, nga bunyagan sa ngalan sa Espiritu Santo. So mangutana na sa kagot sa ngalan sa Holy Spirit. Sumali ang ilang pagsabot sa buhat 9:5, yun sa manday diri pagsulti. Ang gingon din ni 19:5 radel ha. Ang gingon din ni pabunyag mo sa ngalan. Dili ni actual baptism nga ako nagbunyag kaninyo sa ngalan ni Jesus, wala say-say ni. Ang gingon sa ngalan ni Jesus nga naman kay si Lord Jesus man ang nagsugo nga bunyagan, mo nang migamit sila sa authority nga mao ang sugo ni Lord Jesus. Authority ni. Gingon din ha. Sa size sa diyang napagipake sa pagkadungog nila gibunyagan sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Bunyagan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang Hesus ngalan naman na daan. Pero anong gingon sa ngalan ni Ginoong Hesus? Mangutana pa dahil taon sa ngalan ni Hesus. Ang ipasabot din sa ngalan ni Hesus, Ginoong Hesus, authority nga pabunyag mo kay sugo ni Lord Jesus. Para sa gunang pulis mo dakop ang pulis, moingon ang pulis. Sa ngalan sa balaod, ampo na lang. Mangutana pa dahil kasi unsa di ngalan sa balaod. Makaway nung nagtabawa. Ang ipasabot din sa ngalan ni Lord Jesus, authority kay siya mao'y nagsugo. Dili kay sa ngalan ni Jesus. Kay wala kay moingon kay sa ngalan ni Jesus, ang Jesus ngalan na nagaan. Nya anong giingon pang ngalan ni Jesus? Nya moingon ang atong yapong puno nila nga sa ngalan sa Holy Spirit.
Mangutahan na pa dahil kayo sa ngalan, mangutahan na pa dahil na sila sa ngalan sa Holy Spirit. Kung sa may ngalan sa Holy Spirit, nawa man ang Simotes Bible. Muna si Charles Fox Parham, nga founder sa Pentecostal, mini to siya nga magtutudlo. Salamat. Ang mga pastor, mini sa sikta, sorry ha, careful sa akong gisulti ha, pastor o ministro sa mga sikta, mini na, anong gingon akong sikta? Kaya mga pare, pastor po na sila. Kaya ang pagka-pastor, buluhato na sa pare. Kaya ang word pastor sa English, shepherd, sa Binisaya, magbalantay. Ang pagka-magbalantay sa katawan sa Diyos, naa sa mga pare. Muna ang pare, usa sila buluhato mo ang pagka-pastor. Now, so, pag yung pastor sa lain sikta, mini na nga magtutudlo, kinsa na magula si Parham? Ano mo tuo man kaniya? Nga Katoliko man ang iyang pamilya, mihawa sa Katoliko. So ayaw mo padala ng Amerikano. Kaya kung wala mo abot ang mga Katoliko sa Amerika 1450, why Christian sa Amerika? Kinsa yung unang miabot sa Amerika? Ano ma-Christian na sa Amerika? Christopher Columbus. Kinsa man na siya? Spanish. Mo yung nag-discover pag yun sa Amerika. Katoliko. So ayaw mo padala ng Parham kay Katoliko mo yung nag-Christian na sa Amerika. So, mali ng, sorry bro, mali ng imong nahibawaan nga sa ngalan ni Jesus kay gipasabot na authority. Pero mangutana, adili mali ang Biblia, ang imo lang pagsabot. Sa may labot ni sa Biblia, nga gawas nga mini ng iyong pundok. Pwede mo tanong man? Pwede. Ako pa ganito. Kinsa man nagmumna, Brad, sa pangalang Iglesia Katolika? Ang naglalan sa simbahan o Katolika, si San Ignacio na itong tuig 107. Gisulti biya na sa inyong debate na si Palma. Alam mo, tinuod na ginyo, si Ignacio nagbugna Iglesia Katolika. Uy, kinsa man si Ignacio, sakop siya sa Christian religion. Obispo siya sa Antioquia. Obispo siya sa Antioquia, sa Christian religion. Nagbugna sa isa sa pangalang Iglesia Katolika. Si Ignacio. Wala wa sa Biblia. Yung kamuha si San Ignacio di ay. Si San Ignacio na din siya. Si San Ignacio, tinunana ni San Juan magbubunyag. Si San Juan magbubunyag, apostol. Iyan ang tinunan si San Ignacio. Nahimo siyang ikatulong obispo sa Antioquia. Nya, kwestiyono ni mo siya. Kwestiyono ni mo siya. Nya si Felix Manalo, imong paboran. Na Pilipino lang. Saan yung paboraon na? Alin nyo ngayon? Ano tinuod? Ang Christian religion mo, ang Catholic Church, dili ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ignacio na tinuod? Kinsa man ka musumpak ni San Ignacio nga obispo man siya sa Christian religion? Ikaw kinsa man ka? Ha? Nya ikaw di ka tao. Si Manalo di na tao. Ang iwalay ni Manalo, hanig sa gito ko ni Cristo. Ano problema sa? Dangaron ko lang sa Bible. Kaya ato'y saysay. Ato'y saysay ha. Ako sa sa'yo, wala sa ko ah. Sa ko. Utana ko. Okay, kaya isa ka na pa yung utana. Wala nang utana. Utat ka to. Tawag ka Brad, tawag ka. Ato, utana ka Brad. Salamat kayo. Ay, sorry bro, nay nakaisito bro. Siya mo pamit ka bro. Okay, what na ra bay kayo? Ayos, nya kani pagpangutano pa ko din. Hindi pwede na po kung kumultana kayo. Hindi na ko ipamugos ng ako ang ipabato. Brad boy. So di na. So di na lang time Brad boy. Salamat bro, sorry po. Ayaw pa dala di Parham kay. Dagan salamat bro. Salamat bro. Bagay. Parang time. Para dali makita ba? Dali makita. Brad, ato sa pabidao na automatic. Oh, mga kultaran. Karon niabot na. Atong Domingo nagpayag ko din gisupak. Tukay ni supak siya hapon naman kayo ginanako karong Domingo. Supak ka na ipahayag. Aron pagsupak sa ako ang ipahayag. O Dre, tindog na Dre, supak ka ng ipahayag na ko itong Domingo. Siya. Oh. Mental block. Bay. Dina, mental block. Dili, mental block ko tayo. Ha? Mental block. Pasagin lang yan, niungot ko rin ato Ibalik daw ko no. Bay, pasagin lang yan, iungot Pero may na magsabot ha? Gusto mo niya, kay nalimot siya, ibalik na ko. So ibalik na ko. Pero bungkagag yun. Ha? Mental block ka rin, mental block. Magpahayag ka, pag humanong pahayag, mangutan na ka. Pag humanong panubag, pila ka minuto, mutindo ka, bungkago ni mo akong ipahayag. Ha? Okay, usbo na ko. Ang ipahayag na ko sa iya ha, kaya ang istorya ko nila niyan nga ang mga santos daw nga nung ludhan,
Tahod. Ha? Tinuod na. Ano man? Ang mga santos dili na Diyos. Unsa kong ipayag dre? Ang Diyos kung mag-ampo mi sa Diyos lain ang tawag ana. Gitawag ka na og adorasyon. Dito sa Diyos na. Apan ang sa mga santos nga amo ka nang gitahod, mao ka nang gitawag og venerasyon. Unsa man venerasyon? Pag-ampo na sa mga santos sa pasabot, nangayo mi tabang sa mga santos. Oh, ato na si Teol. Ay pita na naikuan kanay ayaw pagpangutana dito sa mayor. Security, security. Pasundon ba ka? Mo pigitaw sa mga Ginoo, mga kagtabangan sa mga santos. Oh, mao ka na ang venerasyon. Ang venerasyon na bahin sa duha. Unsa man? Ano na dulya o ano hyperdulya? Unsa man ang dulya? Ubos nga pagtahod ni. Paminaw, Ano man? hindi ka kabangon. Alang ni sa mga santos. Ni Kristo hawa niya kung sa kamino na. Imo man Kasi ang nag-ampo, ang tulog kay galang yo, kung sa gingon. Ato asyub kay syub mag-ampo alang kaninyo, syub ako pamation. Muapid yung tasad, pinili. Sabay kung tugo, nag-ampo na po sa Cornelio. Kung sarap pag-ingos angel, Cornelio, nakita sa Diyos yung pag-magatago, lumag yung pag-ampo. Ato si Pedro, wag yan mo ingon nga, oy, diretso ka sa langit. Muagi kita pinili. Oh. Kung napaisa, hyperdulya, unsa man hyperdulya? Kang Birhen Maria na. Nganong hyperdulya siya? Tungod kay siya ang taas sa mga santos. Siya ang nagpakatao sa Diyos. Nganong nahimong tao. Oh. Mao ka na akong ipahayag re. Yan ang minaw ka, nagpasabasa naman kanina. wala man ni Santa Maria sa ila. Si Maria ra man malijag puto niya oh. Mao ka na nagingon ako nga ang pag-ampo ngadto sa Dios, di ta nag-adorasyon. Pag-ampo dito sa Dios. Ug ano na yung gitawag og venerasyon ngadto sa mga santos, ano yung dulya ug hyperdulya. Mao ka na, kay pangutana. Kay giriwayon naman niya ang iyang pamaya. Pass out na naman kaya paggaw na ni. Oh na makoy. Ay, ayan na lang na papungutan na bro. Luoy man kayo. Pagawan ka? Oh. Ano surrender ka? Ang tinuod ni mental block. Sunod na lang ay. Wala sa ato pa surrender na. Dito sa surrender na. Siya wala man kaon. Mental block kay mental block kasabot na ba? Tila ba daw? Dala. Oh, Kamilaw, mga kaisulan. Kamilaw. Sayo pa Bagong sipayag. Surrender siya. Ano naman? Di ba sa kabungkang na adorasyon, venerasyon, dulyaw, hyperdulya, di din sa kabungkang. Sabot ni Mama Maria. Mama Maria. Oh, kalian tuon na Maria. Para man liga bibig ka niyo. Tawaran, bida. Klaro na kayo. Laro na kayo. Ha? Sunod. Klaro na kayo. Pag gusto mo, maraming ayaw, maraming dahilan. Ora. Dili. Ako lagi ko ano. Kaya ako balik kong talan, taas na Ini tayo. gisabutan ni atong Domingo. Nananggit sila sa kuha, taga-ata mo gigayon sa inyong gusto. Ngano na pa ka magkakawa man ni mo i-reserve lang yung tingin para karon. Wala. Wala na. Wala na ka. Bro, salamat po. Sasada po. Ay, nagsasaan po pila. Ano na sa taghimang sa ano lang pakyason. Ay, sakit ako. Walang gani. Pero ang pangutan, lagi ganun ni Suko. Nanayon na sa extend. Pagabot karon sa pag-open mo sa nabok. Pasti lang. Ngayon po dito, lagi mo ka. Kung man na lang sunod, kaya napagaw ko. Karoon naman. Kapil na lang. Kapil na lang. Hindi na ako pagawa ka.